Welcome back again to my YouTube channel. This is Cheryl, your sexy mommy. For today's video guys, nag-harvest mi sa mo ang piso tubig. So karon guys, 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 200 na akong naihat guys. So, naay mga bata nga galunod ng 5, gatuon sila mga kakumra. 5 yung mga ilunod, pinatang isura, gano'n mga ilunod. Daga na kayo kung nakita nga 5. More financial. Mala. Dagang nagulog ng 5. Mala. Ice cream with mangga. Ato ang isula kaya ang flavor sa ice cream kay cookies. So mas yummy siguro kung parisan o mango nga pinakatamos. Tamis. Tamis din. Kalami. Imuta. Ikaw kauban karon nga iseo Christian Elnetang ang pinakahawolog ice cream. Mag-ice cream guys kay grabe ka kapoy paningkamot ug paninda bisag asa. So karon wala may kuan karon kanang tapot-tapot. Oh, mo si Vince no nangotag. Ay na-busy ko gani na kay dagang order po. Shout out sa mga suki namo sa pinaypay, mga turon, mga ka-hot cake, mani, ug torta. Salamat sa inyong pag-order. Lorena. Yung Lorena. Matagpa yung kulbur. Dito ko mameran. 2. Lami ah. Ice cream with mango. Hapnigas ano mga sagi aron makadula kag cellphone ni kuman nimo buhat diha. Ibutang diha sa ko ni lalom aron dili matugban og mga bata. Ya kana sa ligid mo